lang hilin eh. Pangaton ko, nabaklay nami. Padung na ko numis kaupo magbaklay ko numing duha. Mas kabuntagan makatadani. Gusto ni siya maglakaw ko numi na ito kong gisuway para makasuloy-suloy ko na ko. Asa man eh? Asa? Ha? Magbuang. Mangil me magbaklay day me. Kay mani di masisang banaw gahada pa tipila. Kumani mo librehin mo. Kay librihan ko me, baklay ko me. Di may malibre 80. Amo na muning gawang among gihimong baklay nga malabdan ni dapin. Kay mamanig kuan. Mamaning lugar ha kagyanan sang bana. Sani? Pili preso. Naiputong nga ni Mando. Ito yung iladaan ni Mando. Pauwi ka doon naman. Normal ay mo ka sa pila. Tingnan mo na mas pilahan. Naman eh, nakalibo si Timel. Ayun na. Makandyan nakapila yung asawa niya. Ha? Ang bana dana, basig na. Nawa. Kilalabanin mo ng mga kauban. Ha? Tambay ko na sweeting seed. Tambay ka mo na sweeting seed baka ning gawas. Puntahan mo. Oh, dahil ako what? Asan di kagi? Ha? Sausing na. O pausing sila man. Diyan na kinisakdanan. Grabe yung bagyaga. Hindi man mahadok. Hadlok pa man yung sakdanan kay. Hindi na, di mahadok. Ay, si Bernard do. Bernard ba rin eh? Magkano bayad housing? Kadan? Kailangan eh, yan magbaklay. Yung kasakay. Na magiging bana na. Kami mo libot santak kami sa birthday. Yan pala ano, training. Training na kita? Ay, nag-training guys, mga Bucor. Dami yun. Training. Kahit babae, kahit laki. A few moments later. Nanibawag na. Nadi mo nagitan, nabuwang ba ka? Isang ko na sa tuwa sa tuwa. Ibaba na, buwang. Mababa ka na. Pak, bagtaw niya. Alam mo makikita ko saan yung monthly ano mo. Ay, Virgie, oh. Binalag ka na yung birthday mo. Oh, ito na pinsan ko. Buwan ka? Oh. Ikaw na. Ayun yung mga bisita ni ano. Ako rin. Oh. Video muna ako. Bisita ni Lisa, kapinsan. Oh. Gabi naman kasi. Bakit ito gabi? May, ano naman, may liwanag naman, may ilaw.
Ito mga maganda. Oh. Wakit siya. Simita na, simita. A few moments later. Hi, good morning. Maayong buntag sa tanan. Maayong adlaw sa tibok kalibutan. Mas malapit sa kalibutan. Salamat Lord. Daghang salamat sa grasa sa kinabuhi. Ang karong adlaw hangap gapon ko kusong hangin. Lakos gawas. Lunes 22 adlaw deron sa suon diha sa Cebu. Ka Jijen Burst, happy birthday Jen. Paninaot unta hatang patag taas kinabuhi. Aron mag-uban-uban gyapon tang tanan managsuon. Happy birthday. Happy birthday di ay. Tapos kuan gawas. Ug salamat di ay sa mga katong gahapon di ay sa among gilagan gabi dito sa housing sa igagaw po itong birthday niya ni Angelica Ayuban Felicio Pilited. Happy birthday niya kahapon ika 55. Celebrate to gabi tapos miss dito po itong gagaw nga si Burato Berhilia, anak ni nung June. Ato pa pinagkita-kita. Pasensya na mo gabi na una ko ninyo kay delikado bito po gabi na. Salamat di ko diha sa housing ni Angelica Felicio. Sa mga nagpirming subaybay sa ang nagsigili sa payag. Salamat nitong tanan kay bawa na magkinsa mo. Di naman to sa tagsaan kay bawa na magkusag si baybay. Kay bawa na kong kinsa sigigli-ili sa hang payag. Salamat ka nitong tanan. Salamat kayo. At yung tanan kaming naglantaw sa ang payag. Salamat kaso Ginoy magbuhas yung tanan. Og naman si Ulrich sayo is ayong hapon diha ma'am. Kung sa orasan ni mo diha ron, good morning or good evening ba, kamusta? Good morning nimo ni Ma'am Christina Bor. Salamat sa paglili mo sa ahang kuan. Og ni Jocelyn Yao. Good morning pod. Good morning. Salamat sa kanunay nimong sigig lili sa ahang payag sigig silip. Daghang salamat. Tung tanan naman ko yung mga bagong nisilip. Salamat din jo. Nagpanta nga mag-uban kanunay ang Ginoo. Kanunay ninyo sa sigigli sa ang silip sa ang payag. Kung kasahan mo dapit sa katong mga aningan gaton si kato pareha kato ni Mers and Family nasa Korea kong hiya. Good morning diha ma'am, kamusta amping kanunay? Tinga mo na ako sa gawas kay ang sabada tusod sa buntag pa di naman makuan. Pero muli na po kulong kay nagalindahaw na. Nag-ambon-ambon na. Atong mga ma-mention sunod na pud mo amping kanunay yung aswa mo dapit. Aswa mo dapit sa kapapudan sa kalibutan bitaw. Ismail naman yung ahang kamingaw. Mingaw na ko sa ahang yutang na tauhan. Pero saan man nga kinahanglan man ta daw sa tawat de ko diya sa Dasmariñas Cavite sa Golden City ang maninay diha ay Polita Ayuban laing grasya watuhat laman diha Grace sabot kami ni Insan Lisa na ihatid ko nila diha
Hatag ko ko sa diok ni Ja. Kay murag manawan man jud ko og bihay ka ko ra isa. Ang igsoon pod lagi ilisid po to nimo ganudon kay na may mga bata. Sa di pud siya makabarog istorya si Jagbana og di pud ko mo ganoy, di pud ko makapananghid ni Ja. Ako pud pananghiran para gapon. Na birthday mi ako isang ipananghid. Lisod na po, ako kaw na pero mananghid basig sagpaan sa kus abang usamong di sa makalakaw bitaw og di na aingnan, di na pananghiran mo lang siguro makatukog Das Marinas, Golden City, si Insan Lisa may maghatid na kay gapon naman to sa Manila na sig panawag nga dapat kuno gapon ta kumadto abot-abot laman diha maninay pohon sud adlaw or basta og ninilunglong. Nawag kin sa bani madiay na gabi tanggal lagi nga kuan wa mi nagkadengan og panguli sa ang manghod kay sabot namo nga maoto da kalit malaman jag na sa bagizang na mo nang sulo na lamang ko ni uli gabi daris kaupaw deura man hinong putong ilaskab ang hilika lujura man og kuan tulay mo nang akon laman na rin ni uli pero sabot na maghabi nga isa ko nung banon nagsangit langit niyo pa ang abalon ko ko sila na kay naliso maghana-hana mo lang wala lang po ko na magyos lisod pod mo lang ni uli na lang ko dare sa kanang plano ng mga tukog Cavite din naman na siguro sa abalon kay pag ani makagikan may na mo uli pero pag ato na maganti ulo nang uli mamiritso mo nang wala laman siguro panang makato ko makato na lamang kung agaw Lisa. As mo na dagang salamat nitong tanan di na matustagtak sa tagsaon og hingan og asa mo ka nang permi nagsilip sa ahang payag. Salamat jud dakat ninyo. Dagan sila matabang na nang itong pagsilip-silip. Makalipay na hang pagsilip dito baghala ginagmay always kanunay bitaw. Amping bitaw tang tanan ug asa man talapit sa kalibutan. Kay mama lang nagkalagdo-lagdo ta mo lagi matod palagi hang kami nga lamang ikatawa sa ang yutang natawhan murang paglig na akos buhol kay naman pikadutaan na napikasagdutan napikagugnan. Salamat ng tanan way adlaw ron kulimlim baw ngano sa mga nang silip salamat ng tanan. Bye bye. Kay nangita na turon sila kupaw paman tumamata pag gawas na kay kulimliman ang panahon daris yason. A few moments Ano man Istigawang masura. Bago na ito nasunog, te? Kapon pa lang, no? Nakarampa yata, te. Ayun, no, maraming lata. Grabe naman yung ginawa doon sa basurahan. Bakit? Naku, te. Mga nakasako na basura ay pinagbubuhos. Hala? Yung nangalakal dyan. Hindi lang kasi nakita eh. Grabe. Di bali na mga lakal basta wag ibuhos eh. Ah, binuhos nila. Oo, te, kalat kaya dun. Di wala bang nagbabantay dyan? Wala, te, kasi hindi mahuli eh, minsan may bantay, minsan wala. Iisip na naman. Kasi minsan, oo, kasi hindi naman ginaganyan kasi eh. Ewan bakit ngayon, no? Kalat-kalat doon. Ayun, no, sa dulo, maraming lata. Alam mo ba, te?
Ah, Yung mga kapitbahay ko, pinagtatawanan ako pag namumulot ako ng kala. saan ka ba, banda? Yan sa phase 1. Bakit tawanan? Wala daw akong makain. Lo. Wala daw si makain. Kaya nga. Kasi ako, hindi ako nangyayari sa tao. Asan probinsya mo? Pangasinan to, Ilocano. Ah, Ilocano. Yung asawa ko sama. Ah, Bisaya. Nakarating ka sa Bisaya. Oo, te. Ano sila, Lawang? Ah, Lawang. Hindi ko nga makuha yung salita nila. Hindi na pala. Tagal ka na dito. Oo, te. Batang Muntinlupa kami. Ah, Muntinlupa. Kami ano. Sige na, ingat ka.